Hi guys, maayong udto. Adto mila ni tata, gikan na mis dagat. Nagkaligo na lang po dayon ko kay bisag wa ko nagkaligo. Kana ang katul. Adto mi sa adto mi dito ila tata. Baliguro ni ko sa nina da. A few moments later. For today's video guys, magpunta kami doon sa bahay sa anak ni Uncle Dandan. So kani siya nga dalan guys, paingon ni siya sa Dahilig kay ang anak ni Uncle Dandan diya sa Dahilig ug pinakabukid diri sa amo ang dapit. Ug kini siya nga dalan pod guys, pag mahuman ni siya, paingon ni siya sa Claveria. Dala ni siya paingon sa Claveria. Ug ako ipakita sa inyo ang mga nindot nga talan-awon diring dapita, makawala gyud sa stress, makawala sa atong hunahunahon nga mga problema. Diri makahunahuna ka nga wala joy kuan kay hapsay kayo imong pananaw diring dapita. Ang imong makita mga kahoy, sagbot og ang panganod nga piso na 5 na lay 5 na lang makaabot na kas langit. Kay aha tanawa ang panganod ga kuan na mura nagmakabuot nimo bitaw guys, hapit na ni siya makaabot sa balay sa balay sa anak ni Uncle Dandan. Unya pagkahuman din dito namo sa balay sa anak ni Uncle Dandan sa naami toyo dadto adto din mi dito sa Rich G Nature's Camp. Ipakita na ko sa inyo kung unsa kanindot ang Rich G Nature's Camp. Wala pa gid na siya nakuan kay na kuan man na siya unsa niya nabagyuhan man na siya mo nang gisige pa nilag trabaho. Dami diri sa kuan guys sa Dahilig. Oh. Namigi susi diri ah. Ya di ay maisan og luag kayo oh. Yang ako ipakita sa inyo ang view diri guys. Unsa man ang buwak? Kalami bisa na nga buwak ah. Kanto sa kanto kanpo biray. Yaga po na undong. Oh, kana ara na. Katong mga puti on. Karang diari nga nag sa paari unsa naman na diari? Kini di mo biray. Oh, kantre. Oh, kato dito busog. Katong luwag kay goy nga pultre to koy. Kanang sin ga puti. Ha? Pultre na? Ayaw mo gina ang gabi dia. Ah, pultre. Ini mo ning kas biray lagi. Terus birayo kato. Kato lang pag New Year li. Ay mo nang dalas nga dako desyo kanang nakislaob bo. Oh, mo na ang Badalas ba San Alonso padung? Terus kung dadto ka puntod wag siya sa lipod kami king. Daga balayo. Imo na daro ano garo? Yang pundo na nang daro. Tungat bang inyo? Ya puno dito. Tunga-tunga na nila dani. Kanan yang hawan amo sa napo yun dito. Ini gani paragos. Luag mo kayo yung area diri ah. Ya agpanarbaho pa ka di. Birang daro ba? Sorry daro. Ani yung anak ng Uncle Dandan, graduate na ni siya sa college pero wala siya nag-apply pa sa iyang na humanan nga kurso. Kaya nagkuan pa siya diri nga magtrabaho sa iyang yuta, mananom or mamuhi. Kaya mas dako man siya ba-income sa iyahang pagpananom o pagpamuhi. Mong depende ra gina siya sa diskarte. Dito ra katulganan lugar goy paggabi eh. Abor mo sila niyo kay ba. Ay bisa nasa wagi tani dito. Wala na human lagi dito sa day kung nidalan da. Oh.
Nya magmarites sa day mi dani guys, pagkahuman na mo dani og kuan, manlakaw na din mi og lahos na din mi dito sa kuan pero murag kapoy man. Palit katong kadina sa iro nga dagko. Dagko niya. Nay kadina dito dagko. Bubo. But lahos pa ta ba? Law sa mo dito ka, dire ko pabilin. Dire ko huwato. Dito may lapading. Nagtungkuan. Di na tagdahos ba kapoy man. Na kanaya pa ding tungod man sa falls. Dahos mi diri sa ibabaw guys kay naay kuan diri nga laaganan. Ang nindot po siya nga kuan kay makita gid mo ang falls diri sa bukid. Kay naay falls diri Unya, diya na ta diri sa Rich G Nature's Camp. Akong ipakita sa ninyo ang mga nindot nga talan-awon diring dapita. Kay nindot jud siya. Unya, si Riri mo bayad na siya sa entrance. Ang entrance diri sa Rich G Nature's Camp kay 30 pesos per head. Pero sulit jud kayo ang inyong pag-anhi diri kay malingaw jud ang inyong mata sa mga nindot nga talan-awon diring dapita. Kay piso 5 na lang ang pamasahe, makaabot na taglangit, dadon na taglangit diring dapita guys. Kay grabe na ni siya kabuki diring dapita ug daghan pud ay mong kuanan diri, naapoy duyan-duyan nila diri. Unya diri nga side pod akong ipakita sa inyo na ay mga bulak na sila mga arte-arte, mga decoration diha nga malingaw pod ang imong mata nga dili pod maalkanse ang imong 30 pesos nga imong ibayad sa ilahang entrance. Nya dihang dapita sa gilantaw ni Riri na ay falls didtong dapit. Unya diha pod naapog kay kung maulan, naapog kay matambayan, na kay malingkod-lingkuran, kay naaman pod sila mga bangko, na sila mga waiting shed. Nya kanan diha dapita mo na diha ang falls nga atong pagalantawon. Ipakita na to sa inyo kay nindot kay na siya diha nga falls. Grabe ka nindot diri guys kay mawala gyud ang imong mga problema, makawala og stress kung na kay mga kwan bitaw, mawala jud tungod sa kanindot sa talan-awon diri Kusog man ilang sounds, maong voice over na lang ta ani. Kanaog na ta, paingon na ta diha sa kuan kay para nga akong mapakita sa inyo ang polls niya. Si Riri na naog na po na siya. Akong nauna kay ako po siyang gibidyo kay para makita po ninyo si Riri pod. Nya diha na ta diri mao na siya ka kuan ka lawma ang polls danhi sa kuan Dahilig. Grabe ka lawm kay layo pa kay na siya sa yuta kanang inyong makita nga kanang gaputi mo man ang tubig nga gakahulog. Mo na siyang tubig nga gahulog, layo pa kaya na ang yuta, lawom pa kay na siya. Pero kana siya diha abot gyud na siya diha sa stop ni Jessica Soho, na abot yun na amaong lantawag ay ninyo ang kuan kana ang yang kuan ni Jessica Soho sa salag sa Dahilig sa Balingwan Misamis Oriental, na ana dadto inyo makita kay naakaanha yang mga stop ni Jessica Soho diha. Na Jessica Soho na siya kay mamadagi nang giingon nga naa kunoy daghan diha mga naay daghan diha nga bulawan. Amo nang gisusi na gikuan gyud nila diha kung unsa ka tinuod ug unsay history dinhi sa Dahilig diha sa falls danang kung unsay history danang falls sa Dahilig. Mo na nga iya gyud nang panhaan diha sa iyahang stop sa una. Nya kay cameraman lagi, si Riri ra kung videohon kay di man po siya ka pasalig nga siya mag-video sa ako Di siya na lang akong videohon para siya ra inyo makita. Ako dili ko ninyo makita kay ako may ga-video. Kay wa may nakakuyog namo si Koreana, wa pud to nakahiring si Koreana ug si Bintoy. Kami rang duha diri murag amo aning moment diring adlaw karon guys. Unya padayon ta kay para inyo makita ang mga nindot pa nga mga talan-awon diring dapita.
kana diha o pwede ka diha magpahulay, maglingkod-lingkod kung naamoy dalang snack, pwede mo mag-snack dira, pwede mo mag kuan din ha, lingkod-lingkod or mag-istorya-istorya na nya sabayan dayong huyopong kag hangin nga bugnaw kayo nga hangin aw pagka relax bagay kay sa imong paminaw nya kauban nimo imong dawan. So di apod pwede pod ta makalantaw ana, pwede pod ta makalingkod ani o daghan pa kayo nga mga kuan ani nga inyong makita daring dapita. So muna siya din na ang bungaw muna diha ang falls kana muna siya diha ang agdagpakan sa tubig. Grabe kahabog gid na siya anha nga kuan guys diri sa Dahilig. Unya padayon ta guys, ato na lang ming butangan og music kay murag di na jud nato makaya no gakabunga-bunga gakabulod-bulod man kay tag istorya ani unsay ato istorya ani sa tong voice over kay para ato makuan kay naa man gud music kay ug wala ni music makaistorya gid ta ani og kanang kuan gyud nga dili nato ma voice over.
Karon ganitong video ay sa pagduyan-duyan sa taranig.
Gihapon ta guys, unya ang atong sudan kay kanaang pako with sardinas. Ito apoy balot, nagpalit si Riri sa balot. Kana apoy mangga, ato nang islayson ang mangga guys. Ito ka na. Plato manoy deh, kaya ito ni butang ang mangga manoy sa plato. Mahal guys. Gihapon ta. Anak yung suka sa balot. Dali sa mga American, pangasang kuwayan. Mga kasakya, sa ayaw. Kung isunod dito mo, ako binili sa arep. Maunta mangga guys, pag magas. Hapon ta guys. Guys, ayayay. Pala bilang mo sa manoy? Basta na bilang mo. Mga na magkuhan. Ang dalawang na ba? Nabili. Nabili. Ang sabi ko. Ito lang masabi. Talagang ba yun? Ganun. Iya ba? Masak. Kala niyo? Ikaw pa nag-gaon ka? Nag-gaon na. Pila din sa lima. Yung plato na yung butang. Dito yung butang mo. Kau na muna dahil mo. Wala, wala ginusit. Kaya ginusit na yung mga masak. Kamu isi ginusit na ginusit na yung masak. Bombay na. Palabi na ng asin sa'yo. Ito lagi dito sa lapukan gini mo ito. Ito sa punta. Mga itong shake. Nay. Mga itong shake daw. Tubig. Drama bagi din Koreana. Kaya ni Koreana drama ko gini. Anak ko, anak ako.
Rolling ba? Go. Sunod si Mana sa kaya magpa-ultrasound ta. Sunod si Mana. Pwede kung ito ang tigingin? Wala, dito na ba mapawala sa Mindago, no? Ni? Ano, asawa ni Nario. Ano? Ano ba nga yung yun? Ano? Lang, yung gawin niya. Iba na yun dyan sa hospital. Ano? Ano na nga, ano? Terus itu bisa dimarahin Indonesia. Angkol, dali, Angkol, panapon, Angkol! Ano? Na may pusod, ano? Sigpang. Dua ramen ang butang sa Santos. Hindi ka man yung sa inyong isra na nagkakabamuan. Magana. Pila ka adlaw. Ambot pila na karlo motion kaysa ano kitindis ng sana. Masing karon sa kasi man. Diba? Okay na ako ba? Upo sila ng ito. Ano ba yung ako dahil? Hindi ka man yung maestra na din nila lang sa balingan mo. Ngayon nag-open bago sa bulis ng pagdili siya para kung kay may ikot mga iya sa ako naluta. Mando sa mga uros, ha? Aga! Kung bakit na rin